Ano ay 22 anyos nga estudyante nga nagnegosyo og food cart dito sa lungsod sa Minglanilla apan gawa sa tinguha nga mokita tinguha sab niyang makatabang sa mga kabos. Ano ang hashtag spread kindness ni Femari Dumabok. Sa daplin sa National Highway sa Barangay Poblacion Ward 4 sa lungsod sa Minglanilla, makita kining usa ka food cart. Nanda niya mga baligya ang fried chicken, lumpia, dynamite, mga puso og chicken pastil. Ang 22 anyos nga si Christian Junzon usa ka negosyante kun mabuntag apan estudyante usab sa pagkahapon. Ilo na siya apan suportado hinuon sa duha ka mga magulang ug nagnegosyo kay gusto makatabang ug mokita sa kagwalingong paningkamot. Nakatabang iyang negosyo kay iya maig-agaw og silingan iyang sweldohan nga mobantay sa food cart kun may eskwela na siya. Apan sa miaging simana, nag-trending siya online tungod sa iyang binuhatan nga pang hashtag spread kindness. Aduna kini pa free meal alang sa mga gigutom nga wa gyud kwarta. Nagpaskil kini nga kun ikaw gigutom, nya wa kay kwarta, duula lang ang tindera, ayaw kaulaw. So dugay na gyud mi gasugod sa akong pamilya nga manghatag og food kay nasa ba mi ay ko online nga business like sa bilaon ng mga business. So every year manghatag gyud mi pero kani kay ako agyan ni siyang kagalingon. Then realize na ko ba basin ang mga tao gani nga mauwa mo duol sa ko kay mohatag man gyud og food samot na especially ning ngani nila tatay nga maluoy ta magtanaw ba init kaayo nga maglakaw. So, Ginang utunabtan sa GMR TV Balitang Bisda kining 60 anyos nga nanaygon nga libre pang gipakaon sa kananan ni Christian. Ang pagsalamat kung dako nga makatabang sa untan ako sa akong person. Mura rin akong kuwan ba? Sama, lisod din. Anaw sa ba mga tinun-ang usahay makabenepisyo usab sa pagka-hashtag spread kindness ni Christian. Kanang usay, kuha ang kwarta, maingon ra na siya nga, kuha lang na raw, kaya na, ako lay bahala man. balik ron pero kanang balik mi diri kay kanang lami man ang kuan jud nila pater. As a student kay my experience sa gyud ako nga nang wala ko'y kwarta sa una before pa ba wala ko'y kwarta nya gutom kay ko. Unya wala ko kabaw asa ko mukaon kay syempre kay wala mo ko'y kwarta so karon kay nakaluag-luag naman sa ko kay ako man ang naay privilege nga muhatag sa uban kay di man tanan nga same na to og privilege. So ako sobra-sobra man gyud ni so ako na gyud pang i-share. Saysay ni Christian nga kun nakasinati ka man og kalisdanan ug nakabangon ka, mas maing ipaambit usab sa uban ang grasyang natagamtaman. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.